husmanan sa usa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tessie. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, malihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, hindi ko kaya. Recorded by X Thunder Gaming. Kinsa man? Akong igagaw nga gikan sa Manila. Pag sure, uy. Lagi! Iya mong kutang nakitaan nga nagkuyog. Bao nga ng regards yan mo. Muari man tuog ma. Ipaila-ila niya tamo ha. Day, mao niya akong igagaw si Ray. Gaw, si Tessie. Hi, Tess. Kagwapo niya. Huy, Day. Pansin na po din taon na si Ray. Uy. Hello, Ray. Hi. May ganat ha, Tess. Sure. Kagwapo ni Ray, uy. Kanindot ka, no, kun iya kong panguyaban. Ako gidayon siyang sugton ba? Mulakaw ko ha. Ikaw lang unay bahala din ni sa bahay. Asa man day ka, ma? Na ako'y paninglon. Karon man tong iyang saad na ako, maong ikaw lang unay bahala din ni sa bahay ha. Sige, ma. Ako li bahala din eh. Mag-impure ako. Nagkikuplimpyo. Magkalingaw na lang kong tanaw sa lida, bi. Maayo! Day, Tessie! Ayo! Uy, si Daymel ba, Manon? Dayon lang, Day! Hi, Tess. Kuyawan man sa tanim mo, Ray, uy. Nga ba din taon nga nasa agbang kaninis amo? Ay na, magsigit pa mo gos, Day, uy. Nga moarik ko rin sa dinis inyo. Mao nga, ako na lang nang gikuyukan. Karyot ha. Biyaan sa tamo kay Aron, magkasulti mo maayo. Excuse me. Unsa day mong tuyo na ko, Ray, nga naabot mong kikatinis amo? Naibaw na tingali ka sa akong tuyo, Tess. Ansaon man ako pagkaiba kung dili ka masulti. I love you, Tess. Ray, Mao na tinuod. Bisag bago pa lang tang nagkaila pero gaan na kaya akong feelings nimo. Og naibaw ko nga gugma na ni. Hinaot nga di ko nimo pakyason, Tess. mutugan ako ni mo sa tinuod, Ray, ha? Ganahan man sa kunimo. Good mo na, kita na? Ha? Ori, ako na kang gisugot. Salamat, Tess. Basta isaan lang yun ako, ha? May dili ko ni mo binuangan. Dili ko ni mo pasakitan. Oh, Tess, ako na isaad mo. I love you. I love you too. Ops. Ayaw yung taon magpalabi di ha. Kani ay yung taon kong nagtanaw ninyo, no? Gaw, gisugot ako ng Tessie. Maayo noon, gaw. Basta ha, ayaw lang ginig binuangi ang akong amika. Kay buutan na ba kaayon ikaw? Di ka na mahirabugaw. Kay love din ako si Tessie. Salamat, Ray. Recorded by X Thunder Gaming. Nagpasaka man kuno kag lalaki dinis ato, Tessie. Igagaw mo ko to ni Daymel ba, ma? Unya, nanguyab to nimo? Uyab na gid mi, ma. Uy, kuyawa gud nimo. Bag-o lang nimo nakailaw nya uyab dayon. Nagkaila na magod mi ni Ray itong usang adlaw, ma. Namisita lang siya na ako ganiha. Unya, nanguyab man siya na ako mo tong ako na lang sad gisugot. Kiganahan man ko niya. Ay, ambot na lang gyud nimo, Tessie. Nisugot dayon ka ng lalaki nga wa ka musuhito, ha? Unsaon naman ang kunminyo ng tawhana? Anong nakatawa ka? Nahimot ako sa gisulti ni mama nimo nga basig minyo ko. Maupit yung kiingon na ako nga basin ko nagminyo ka. Kung minyo pa ko, di ko manguyab nimo eh. Nabala ka lang si Mama Ray. Ingnas mama nimo nga di sa angay mo balakan ako. Kay pure gyud kong ulitaw. Dayon, Ray. Ikaw ra daddy ni? Oh, ako na, Ray. Hain mo dis mama nimo. Ay, ito igilakaw, oy. Mao ba? Huy, nganong kitutukan mo ko ni mo? Wala lang. Gigupahan ako nimo. Pag-aksa ko nimo, Pi. Ha?
Dili lang ko, uy. Gabi para gagkos gani. Sige na ba, gagsa ko nimo. Uyab na bitaw ta? Sige na lang, uy. Kadiyot ra ko. O, lagi. Salamat, nakakakos na gid ko sa kong uyab. Oh, huy. Tigasan ay. Nanghawak man ka. Pintang gid ko nimo eh. Ray. Pasagtin ako sa kong buhaton nimo ha. Ray, nahalo ko. Usa nung kadlukan, uyab man ta. Ray. I love you. Nakuha gini mo nga akong pagkababae, Ray. Ay, good pag-goal. Nahadlok magud ko basig mamabdos ko ba? O kung mamabdos ka, magbinyo ra. Basta ba ya, ha? Ay, kabala ka. Kaya kung may tawo ang gani nga mamabdos ka, magbinyo ta. Salamat, Ray. Hala, dali man ko ron. Kuyawan ko inita. Dili rabit ko ingon ini. Magpalit ko pregnancy test, bi. Aron maklaro na ako. Kinuo ko. Positive. Mabduskit ko. Kinahanglan nga mahibaw ini si Ray. Mo ba? Kung mauna, may umabot at ang anak. Nalipay ka nga mabdus ko. Natural kay maamahan na unya ko, di ba? Yes! Kung si plano ni mo ini, Ray. Karong Domingo, dadon ako mga ginikanan. Mga tubang ko ni mama nimo. Hapon naman lang. Uwa magin mo ang history o ang iyang mga ginikanan. Maadto ko sa ilang day Melbabi. Magsusi ko. Nilarga man si Ray sa Bacolod, day. Kaya ito man siya manukad paingon sa Manila. Day, may mo ba ako binuangi? Wain taon ko magbinuang ni mo, day, uy. Mubalik to sa Manila, day. Kun mao, iyang gisibatan na nga obligasyon na ako. Ha? Unsi obligasyon, good? Day, mabdos ko. Mabdos ko. Huwag si Ray ang amahan. Unsa? Day, tabangi ko, Pi. Tabangi ko nga makontak na ko si Ray. Oh, di ako yung number niya, day. Tawagin niya. Kinsa ni? Ray, si Tassin eh. Oh, ikaw din, Itis. Gano'n nanawag man ka? Ray, sa ba kibuhat ni mo na ako? Ingon ka mga tubang ka sa kong mga ginikanan. Unyang ano nilarga man hinoon kas Manila. Sorry, Tisa. Istorya itong ako. Di ko mahimo nga mga tubang sa imong ginikanan. Mas labaw na nga, di ko mga sawa nimo kay may kaipon ko diri sa Manila. Ingon ka dili kami niyo. Bitaw, dili ko minyo. Kay wa pa mo may makasal. May kaipon ako ug may duha mi ka anak. Unsa? Maong sorry kay Tes. Mahal di ka. Pero mas mahal na ako ang akong kalipin. Ug ang duha na ko ka anak. Kinuo ko. Pakatawa lang imong gimabdos, Tes. Kaya mo suporta lang ako. Kasakit ini mong gibuhat na ko, Ray. Sakit tayo ni. Mula nang magkalayo. Tungod sa kugma, nabiktima gyud hinoon ko sa lalaki nga may pamilya. Pero bisan pa man sa nahitabo na ako, nagpasalamat gyapon ko sa Ginoo kay may anak man ko nga naghatag og kalipay nako. Dinhi na lang ko to og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Tessie nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nakaluhan, hindi ko kaya. Hindi ko kaya ang limutin kita. Pilitin naman
Ang maong kaagi, kibuhatan o duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Daring, o gubos sa direksyon ni Priscilla Ricadas. Kamusap mga higalaw, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papeda, sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining talamanon. Handumanan sa Kaawit, care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang nagdaan